Matawag nga kabus ang usa ka pamilya dinhi sa Sugbo kung mukita lang kini og kapin 18,000 pesos matag tuig. Tuyo karon sa DSWD nga madugangan ang listahan sa mga kabus dinhi sa rehiyon aron makadawat og mga hinabang gikan sa programa sa gobyerno. King Perez, Suginlimi. Target sa DSWD Region 7 nga moabot sa 1,016,000 ka mga households ang listahan sa mahimong mo qualify sa 4Ps kon Pantawid Pamilyang Pilipino program sa first quarter sunod tuig. Sa pagkakaroon ana sa dulan 800,000 ka mga households nga na-assess kon diin kapin 300,000 ka mga households ang na-identify isip kabus. Ila nasab nga iapil ang mga pamilya nga ana ay anak nga nag-edad 15 ngadto sa 18. Ang mga bata, ila rin hapon ng patrabuon sa uma, mga sinso lang siguro dili siya umaris, no? It's either mahimo sila tindira, conductor, porter, and the cycle still goes on na publicity. Gamito ng proxy means test aron pagsukod sa kakabus sa usa ka pamilya. Kwentahon ang gigamit nga materyales pagtukod sa balay, gidakon sa pamilya, trabaho ug educational attainment sa matag miyembro sa pamilya, lakip na ang ilang appliances. Ang resulta niini itandi sa poverty threshold sa matag probinsya. Sa Cebu matawag ka nga kabus kon ang imong kita mo menos sa 18,675 pesos sulod sa usa ka tuig. Bisan pa nga na mga sukdanan ng gobyerno pag ila kon kinsang kabus sa nasod sama sa gigamit sa DSWD 7 paglista kon kinsang kabus sa rehiyon dili madawat sa pipila ka mga Sugboanon kon ngano di sila matawag nga kabus. Sama ni Nay Karina nga nang ginabuhi sa pagpaninda og prutas. Siya usa ka single mother nga nagpa-eskwela pa sa iyang duha ka anak. 200 pesos ang labing minus nga kita niya sa matag adlaw. Lisod baya. Lisod baya ka budget kay mahal baya kay palitonon. Nahapon sir sa TV5 din. Naabtan namo si Noy Eduardo nga nangita pagkargahonon. Mukita siya og labing menos usa ka 2 pesos matag adlaw. Bisan pa nga ibabaw sa kapin 18,000 pesos nga poverty threshold ang iyang makita sa tibok tuig, matud pa niya nga nagpabilin gyapon siyang kabus. Gamay ra gyud. Natay dahang anak, kuwang pa. King Perez, News 5. Mga trabahante sa mga bars diha sa Mango Avenue mityabaw kay gamay ra kayo ang ilang halin atol sa unang adlaw sa pagpatuman sa liquor curfew. Ang maong mga bars nasod sa 100-meter radius sa labing duol nga tunghaan, tambalanan ug simbahan. Suginlimi, Leslie Caminade Vistil. Untop alas 2 kagayang kadlawon hingpit ng gihunong sa mga bar attendants dinhi sa Mango Avenue ang ilang kalingawan isip pagtuman sa liquor curfew nga nagsugod kagahapon. Na problema ang supervisor ining usa ka disco bar kay minus ang ilang halin kay upat lang sila ka oras nga nag-operate. Dako jud kayo mga 70-80% jud. Ya daghan kay mi unsa mo isweldoan na wala gumitaw daghan pun ta militaw karon. Manghinaot lang ta mi na extend nila kay kung inani perminti wala jud mi trabaho. Mausab ni ang nyanguo sa laing bars kay di ilang ang ilang negosyo mo ay maapektuhan, lakip na sab ang ilang mga trabahante. Bisan pa man, ila gihapong gituman ang liquor curfew, gani sila na mismo ang nagpahibaw sa ilang mga customers sa maong bag-ong balaod sa Liquor Licensing Commission. Mas maayo nun ta. Ato lay aprehin nga di lang tam kagubot niya. Ato lay balik ng buwan kay bisag mga 5 o'clock lang ba. Kay dako jud kay Miguel Gansi. Samtang namalik sa ilang agi, kining mga langyaw nga mo-order unta og ilimnon ining disco bar, dihang gibalibaran sa kahira tungod sa liquor curfew. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gitugutan na sa Junta Provincial si Cebu Governor Hilario Junjun Davide III sa pagsud og kasabutan tali sa Metro Pacific Tollways Corporation alang sa usa ka feasibility study sa pagpatukod sa ikatulong taytayan nga magsumpay sa isla sa Mactan ug Cebu. Matud sa gobernador nga mahinungdanon ang proyekto alang sa mga dakbayan sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Cebu. Gikalipay usab kini ni Cordova Mayor Adelino Sitoy kay gingong moagi sa ilang lungsod ang planong taytayan. Gipadali na sa Metro Cebu Bridge Management Board ang pagpatukod sa ikatulong taytayan aron masulban na ang problema sa trapiko sa isla sa Mactan diin nahimutang ang airport o mga dagkong pabrika. Ang Metro Pacific Tollways Corporation gipanag-iya ni Manny V. Pangilinan kinsa chairman usab sa TV5.
Ug mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong adlaw, Miyerkules, Pizza 2 sa Oktubre 2013. Birthday sa among news manager nga si Titus Bormio. Ug 84 kaadlaw na lang sa dili pa ang Pasko. Ako si Frank Malilong Jr. Musunod ang action crime sa kauluhan, kini si Georgia Herrera. Hangtod ugma dinhi sa Aksyon Bisaya. Di lang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, aksyon!